nagmostikero sa barko. Ang aking Mother Earth. Yara, kamuskit ng taon. Taon. Ya, pagkitang kudakan. Kudakan. Wala ang kudaki, uy. Kuan man ni kanang nabay namin sa barko bay niya. Muskiteroan ako kung Mother Earth. Ang queen of our family. The queen of our family akong gimuskiteroan. Intang para safe ang among pagtulog. Dira among ko ano. Dira among mga silingan. Masiwa lagi tayo silingan man. Ano? Topa dito. Lagi si kuya, sugot siya. Kuya, diha man ta ko. O man ako diha man ta ko ba yan. Kanang sa nini, hangyo rajud ko ni kuya ba nga. Kuya, pwede change ta kuya. Kay diri man ta si kuya. Gusto man mo tapad akong mother. Kuya, pwede exchange ta kuya. Kay para tapad ko sa akong Mother Earth. Dira. Diya mo mga dala nga sa kasakong saging kardaba, tungag sakong balanghoy nya, tunga pug sakong santol, naapoy tubo nga tunga sa sako. Nabuktot ang porter bay. Yan na gid siya mga kanang ma'am. Pwede ka nang muhangyo ma'am, kay pertigyong bug ata imong malita ma'am. Ko sige pila man. Kay dalaga hapon bi pinrasi siya bi palusot ra bi mi bay sa kuan. Sa omega diri sa kwan ba sa porte gipalusot ra ta nga makasakay ta karon mo to nga siya 500 lang ma'am ko sige way problema na Ngayon ako mahala ko ana. Ayaw lang magsaba magay gahapon ra to siya tinabang nato sugod gahapon iya kita gamot gid siya nga makalarga ta karon kay pulibok ba ya pizza 11 pa malata na atong saging mo to nga tabangi mi kuya, bahala na din magtikungkung mi, basta di lang magtikangkang. Muni nga, ikuanan ta niya, na plaster naman mi diri bay sa nagtaot ko diri mustikero, di ba? Lami ng pagtulog ni mother niya. Niadto ko dito sa kanang mga habol ug hapin. Kaya pinanta na ko si mother. Jesus, Ginoo ko kay para ramda ito sa mga naka-aircon diha. Diya ma'am, di jud pwede ma'am. Kaya bisag kay katong aircon nga naglingkod, dili kay mi mo issue. Para lagi sa kon libre raman di ang habol. Og hapin. Nya abi na kog naiabang, libre raman di ay ma. Basta ko na lang ticket. Pakita lang ticket. Nya pagtanaw sa tong ticket, uy, pobre man. Dili raman sa kuan, hawan-hawan. Mo tong hadi pwede. Sadara bay. Our journey going to Cebu City. Naot nga ang Ginoo magauban sa among pagbiyahe. Mayra ang among pag-abot. Namong tanan, safe travel everyone. Okay, kay libre diri ang chargeranan. Nya nara sa motubangan, very good. Tulog na ma. Nakatulog-tulog na ka. Wala nagsakit imong kilid ganyan dito sa magigdaan. Tikungkung taon akong inahan dito sa bangko. Duha ka bangko. Giduka, ano gid man no, basta dukaon, bahala bisag unsa mga mahigdaan, basta higda giligid gid ma tikungkung yun. Tikungkung Lang, akong kuan lang, ang para lang. Tipara na simpa kay kabalaka. Ngano man di nakakita nako. Abi na ko nahulog ba. Wala uy nara simbag uy kabalaka ni mga butang nara na diha. Wa may mo hilabot ato kay imuha man tong sukod. Laylay man tag sukod sa tong mga mata. Ito ni wa pa na human og diskarga. Karga di ay. Wala na lagi nanurig man ni makasaka pa dai sila. Mani ma. Di ay. Nanurig man ni ay. Pinatrol. Nami daghang balon. Nawain ka itong mga balon mo.
Di lagi ay pangayuan ang mabaho. Kay mahitabo jud na. Di lagi pangayuon ang mga dautan. Mga kaayuhan lang ang pangayoon. Pangayoon. Kani ipit sa din tayo diri man para maana. Ang gani. Sige lang, inya na lamang kay. Nangi ora kay kuan niyo nga. Pwede mo kuan ka gamay dong. Balhin ka gamay para mapiipit ang muskit. Ang kinabuhi ta. Nining kalibutan. Adunay kasakit o kalipay. Dunay kapakyasan o kalampusan. Apan kining tanan pagsulay lamang. Kung kantahan akong mother pa makatog, pagkapait di ay ning kapalaran. Kanunay maghilak kining dughan. Maghilak din dughan ma. Wa pa day kakasuway. Way kasumbungan. Kana bang wala tay kasumbungan? Huwag kay itong dughan. Naghilak naman na. Sa mga kasakit, luha ragyod ang saksi ni ining tanan. Inang utlanan sa kasakit. Nga gibati karon ining dughan. Intaw nunungan na kining unos ning kinabuhi. Nagtikongkong na nga akong ina. Tog na ka ma? Ina lang kung nagutom ka kay mga unta. Iman, mangihi ka daan. Narang siya mo naray ka na eh. Man, naramay. Narang siya ro ka na. Kanang na kwarto-kwarto. Dulra ka ayun no. Natay kauban diha o nga naka-wheelchair in town. Naro. Huwag na yung sakit. Dili tigulang ko yung bata. Matanon pa. O, diba? Asa pa ka mga bay? Sakay og barko nakamustikiro. Di man ganahan si mamag aircon. Mangurog daw yan tunga. Una nga diri may mag-angguanta ning gawas. Anad naman ta aning dili aircon. Human gid maanad si Mother Earth. Pwede magigtugnawa ang aircon. So diri na lamang ta Mother. Kit mong ulo? Gusto mo na yung sing-sing gold na? Saan? Kana ba? May mo man eh. Ang ako din na? Dito may sa amin. Ang isuot-suot. Aw, mao ba? Murag gold. Sinaw kay ma? Ngayon guys, meron din tagsa ta. Ma, ito ko nga. Sara man eh. Murag gugduha. Okay, bye. See you, Philippines. See you, Cebu.